Pagtap sa mga barangay official sa distribution sa voters information sheet nga nahasubay sa order mao'y pagpasabot sa election officer sa Lapu-Lapu City. Samtang partido nga wala nakapirma sa Peace Covenant ni Apas kaganiha. Atong sayran sa report ni Nico Sereno. Gipangunayan sa kanhi Lapu-Lapu City Mayor ug sa iyang mga kapartido ang pagpirma sa Peace Covenant sa eleksyon. Didto kini sa gawa sa opisina sa COMELEC. Kahinumduman, wala sila mutunga sa Unity Walk o signing ni atong Marso 29, matud pa tungod sa problema sa schedule. Sa maong kalihukan, mitambong og mipirma sa panaad sa malinawong piniliay ang kadaghanan sa mga kandidato. Sa partido sa administrasyon, sa mayor o kongresista Chan, lakip na ang laing kandidato sa pagkamayor nga si Christine Takahashi. Samtang sa meeting kaganiha tali sa COMELEC, nakapangutana ang mga kandidato sa distribution sa voters information sheet. Kini ang mga forms nga nag-contain sa impormasyon sa matag botante, mga pahinumdom o giya kanila ingon man lista sa tanang mga kandidato. Gikabalak-an nila ang pagpangunay sa mga barangay official sa pagpang-apod-apod kay posibleng masagulan og pamulitika. Ang amo lang nga dunay independent representative on each party kay para endo on the distribution kay para lang sa ingon nga dili ingon nga iyarang grupo gitan-aw iyarang grupo so those. Oo. Pero worried lang yan ang papirmahan. It's better nga kanang ilang tao muuban sa tao nga dito sa taga-barangay para silang duha nag-uban og hatag. Gipasabot si election officer, dunay memo nga makatap sila sa taga-barangay sa pagpang-apod-apod kay dili kini maato kung taga-COMELEC lang ang mo-distribute. Yes, I told them na they have to, ang purpose ng yun nila is ipahatod. Unya, mangutana ang botante, unsa man ni. So that is nakasuwat voters information sheet. Gabay ni ninyo. That is another story kung ako gisugo nga patabang patod niya, di po na ako ihatag. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.